Okay, for today's video, so tirada na nato nun. Bike di tadi pasingot tadi siyempre suutan ko na nato di kinakusgang sapatos nato di gutong kinakusgang sinina nga sakto kay pang pasingot. Tirada nato di siyempre naka medyas gitu dia nindot-nindot pun nga medyas guys aron di tamalutan guys. May tirada da guys. Din stretching din nato diha aron di ta makraman or mapamaulan guys. Mao ni tirada da. Tarungon jud stretching dia. From head to toe yun guys. Aron di ta mapamaulan or makraman samtang ga biyahe ta. Tirada dia. So dia sugo na tagbay guys. Kuyog dia na tong ati inday. Asawa na sa kong igsoon guys. Nagdam siya guys. Ako nang gikuyugan guys. Ngagdam siya bike. Nga na may bike nga. Sakto ko kayo. Tagsa yun guys. Mo na tirada na dia. Vlog na ta dia. Medyo kurog lang no kay 100 pa na itong pag video no. Ga-drive pa tanya ng video. Medyo lisod-lisod na pero gin lang. So diha naabot na ta sa simentado nga karsada guys. Barangay road na siya. Padung na siya sa mua. Medyo layo-layo yun nang gibiyahe na mo. Padung sa highway. So diha na nata sa highway. So tirada na ta video lang yapon ta. Tirada na mga pasingot kuno may bike tirada. Among target kay bato mo yung bike kun. So diha naabot na ta sa barangay Ibo na siya guys. Medyo layo-layo na itong nabot. Bike ta diha kay pasingot lagi ko no. So muna diya nabot na tayo Kabituunan guys. Barangay Kabituunan. Muna diya ang ancestral house sa mga Dolino. O diya sa Plaza Dolino mga na siya diya dapit. Video lang ipunta diya. Muna yung Plaza Dolino guys. Park na Unity Park nila. So medyo layo pa yun na guys. Okay. So diyan nabot na bato guys. Muna si Bocalor. Muna yung planta nila guys. Muna yung TVI. Terma Visayas. Mugya po medyo luya na sila gamay guys. Ako wag ko paninta de guys. Akong kauban na luya na gamay. So diya nagipunta sa Bocalor. Muna ilang planta guys. Tadi ang ilang pantalan. Medyo lisod-lisod yun pag video nga kanda gabay. So diyan nabot na tagbato guys. Muna ilang simbahan. Kinural ilang simbahan guys. Muna ilang plaza. So medyo giuhaw man atong kauban. So nag-stop over ta guys. Naka-desisyon ta nga mo stop over ug mo palit og tubig guys. Muna diya. So nang liko na big stop over na guys. Ug nagpusing-pusing. So naka-desisyon yun nga picture kadiyot. Tirada diya. Picture media nindot kay ilang view guys. Dago kay lang plaza. So mo to naka-decide na lang ming manguli kay medyo gabi naman na mo tong nanguli na lang yun may wa na lang may padayon sa padong pinamungahan guys. Pato ra may kutob. Medyo layo po kay around 11 kilometer na mong gibiyahe ikan sa mo. So mo na diyan abot na tagbarlay guys. Wa gyud ta paningta guys.
effect fail nga tong pagpasingot, wag ito sinta. So sunod po. Thank you for watching. Bye bye.